Hello guys. Practice baby guys. Oh. Practice siya kung magtumba guys. Maanad siya guys. Kaya bata pa guys. So ini tudluan guys. Kaya maanad. Ini menggug guys, peran ni sa kuan guys, apik sa mata guys ba. Tamakit ang mata dito guys. Tidak bisa. Jangan. Satu ulang. Ini pastikan guys. Mana sih? Kuan guys, karate guys. Meron kabalo ng mga karate guys. Ay pagkatato ani guys, ora na diklipan guys, bang ora na dikupili. Oh, ano? Ay bata ko lang. Cute. Datik ng mata. Ano ba ano? Jangan. Satu ulang. Ini guys, thank you for watching guys. Ang na ba ito? Kasi mo, ikaw na kabusog.